Sa pagsud sa Bagyong Betty sa Philippine Area of Responsibility, wa man direktang naapektuhan ang Eastern Visayas apan OCD-8 ni isa na sa Blue Alert status ug sa Bravo Protocol. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabong. Fem? Yes, May. Niadtong Biyernes pa naka Blue Alert status na ang OCD-8 tinungdan nga subsub ilang monitoring sa mga LGUs. Ug wa may natala nga mga panghitabo may kalabutan sa Bagyong Betty dinhi sa Eastern Visayas pero aduna hinuoy kapin sa mga 200 ka mga pasahero ang na-stranded tungod sa pagkanselar sa biyahe sa mga barko. Nakasinati og hinay ug usahay kusog nga pag-ulan ang pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Sukad sa pagsud sa Bagyong Betty sa Philippine Area of Responsibility nitong Sabado sa kadlawon, waray natala ang mga pagbaha ug pagdahili sa yuta sa tibok rehiyon hangtod karon. Apan ni pagawas og gale warning ang pag-asa sukad nitong Sabado sa gabii. Mong mato ni Garlene Montesclaros, ang Chief Operation sa OCD-8, nga kaganiyang alas 10:30 sa buntag nakatala sila og 222 ka mga pasahero ug 122 ka mga rolling cargos nga na-stranded sa tulo ka pantalan sa Southern Leyte. Hugot sab nila ang gidili ang paglawig sa mga gagmayng motorbangka nga gihimong pampasayroan ug mga pangisdaan. Kining moabot sa 50 ka mga stranded nga pasahero among naabtan gahapon sa terminal sa mainland Giwan, Eastern Samar. Pauli unta sila sa ilang mga panimay sa isla sa Humunon ug Manikani. Yung alon po parang kanina lang naman yun. Di naman yun Yeah, kaganyan din. Hinigpitan lang kami. Tapos wala namang information galing sa barangay namin na bawal. Nag-issue na kami ng notice to all mariners nung alas 7. Yun, cancel lahat yung mga bangka natin dito na especially yung mga nagdadala ng mga pasahero. Ang mga stranded gipahiluna sa Giwan LGUs ilang evacuation center apan ang uban idangop sa ilang mga paryente. Ang mga personnel sa Coast Guard Giwan Substation ang gahapon pa nga nagbantay dinhi sa terminal o sa mga baybayon dinhi sa Giwan, Eastern Samar aron sa pagsiguro nga wa gyoy mo biyahe sa kadagatan aron way madiskrasya nga mahitabo. Matod sa Giwan LGU nga hangtod karong adlaw pabilin nga wa pabihia sa Coast Guard. Ug aron pagsiguro nga di gyud makalawig kining sakyan ng mga pandagat o sakayan ang gigae dinhi sa gitawag nila nga boat garage. Samtang bisan sa kainit sa panahon nga nasinati karon sa halos tanang lugar sa Eastern Visayas, giisa sa OCD-8 ang Bravo Protocol nga nagpasabot sa subsub nga monitoring sa giila sa Mines and Geosciences Bureau nga kuyaw nga mga dapit sa pagdahili sa yuta, ilabi na sa Leyte, Biliran ug Samar. This is in line with the update ni Pag-asa kahapon na baka tatlong provinces yung maging affected as per MGP din na magiging susceptible to landslide and flooding. Hinuna mga LGUs o bang bahin sa Leyte naka-blue alert na sukad nitong Biyernes sama na lang sa lungsod sa Lang-Alang ug Ormoc City. Kay tungod sa pagpangandam gyud nga mo diri giawnon biyag bagyo gyud nga dagan sa mga barangay nga gamay uwan saka day ng tubig. Yung mga tao, yung mas lalo na yung mga malapit sa flood area, inabiso na namin sila na lumikas habang maaga pa. May nagpabilin pa sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Betty hinungdan nga hangyo o pahimangdo sa OCD-8 sa publiko nga di basta or di gid mo tuo sa mga fake news nga gipakatap karon nga gingong mo landfall pa kuno si Bagyong Betty ug aduna na kunoy giisa nga tsunami alert sa Kabisayan. Giklaro sa OCD-8 nga wa kini kamatuoran ug gihangyo ang publiko nga mas maayong mag-verify ngadto sa ilang mga local disaster reduction management units ug sa ilang LGU mismo ug ang mas maayo pa usab ang pagsunod sa mga report sa Pag-asa. May? Daghang salamat, Fem Marie Dumabong.